Ay, bro, kalot! Mayo kay nagabot ka na! Aman, nakatigang ka na nga haslo ka. Hindi na kinahanglan magtig-ang ta! Kay may panyapon ka na! Aba! What? Tungay nagawa ko na yung parte ko! Imo na lang nga sa lamisaw! Kan-a na lang na! Kay kabalo ko gutom-gutom ka na! Aba! Dali lang, Ha? sa dini halin. Kauna lang bala! Antes sa kasugiran ah! Sige, makaon din man ko kay ti. Gutom-gutom na kuya. Yeah. Sige bro! Araw ko na! Kaon na! Lahigit man kung kapitan ang nagalagas-lagas sa imo, no? Kay ti, busog ka mo! Nga. Ano? Kay kapitan, halin ang pagkaon ngayon nga araw nakapak. Oo, Ilang-alang sakon! Wala to nilot. Canada, hindi ko yung magkaon. Basi kung may lumay para. Oh, never. Ay! Bro, kalot! Girlie, ara si Kapitan. Ay, wala siya Che Libertada. Dason pa siya siguro nga adlaw mabalik. Ano? Ginbayaan niyang barangay hall nga wala tawo? Ay, hala. Ano kami sa panulok mo yaw? Sapat? Kapilasog pa bala sa imo girlie mo? Di siya nagkadtuaw. Nag-emergency leave siya. Kaya nagpagwapa siya. Nagpagwapa! Oo, nagpamanila siya. Nagkadto siya sa sikat nga cosmetic surgeon. Ano? Para? Para magpagwapa agud nga magtarong-tarong man ang itsura niya. Kag matalupangdan siya ni Kalot Chay. Ragay! Girlie! Wala giniklarong kapitan taya. Ay, nga naman, yet. Hamak mo. Oh. Ginbiling niya si Gerle sa barangay hall sa opisina ya. Hmm? Ang tawa bala ko na, bao, kung ano kabaghak sang kapitan ta. Yet? Ano yung mahimo ni Gerle kung may importante nga pilarmahan? Tiguro mabalik man sa dayon Importante man tugurong iyagin lakat. Ay, ano nga importante man? Nagpagwapa siya kuno sa Manila. Agod matalupangdan siya ni Kalot. Uy! Di mayo ka na? Mayo ka na, Banwa? Ah. Ay, kagaga. Grabe sugpon. Yet? Amo nang ang katigulang na siya, maluyag-luyag pa siya kay Kalot ya. Ay, basi Pag kay Kalot pa ha? Kay Kalot pa. Kung basi ko nagapangita lang siya partner sa kabuhi niya. Kaga si Kalot ang iyakwan. Natipuhan. Oh. Di, sa iya lang be. Mapatol si Kalot sa iya. Ay, naghikog siguro, mayo pa. Yeah!